Mubaha man ang parte sa AS Fortuna Street sa Mandaue, apan ubos na gyud kuno ang level sa tubig niini karon itandi kaniadto. Gipasalig sa mga opisyales, pipila ka minutos lang muhubas na ang tubig. Balik si Nico Sereno sa report. Gamit ang ilang rescue vehicle, gipasakay ni mga Cebu City Fire volunteers ang mga tao nga nangatanggong sa baha kagahapon sa hapon. Dito kini sa Maydan AS Fortuna sa Barangay Banilad, Mandaue, nga subling gilunupan tungod sa kusog nga uwan. Nagdumili ang ubang mga sakyanan pagsungasong. Aminado hinuon ang opisyal sa barangay sa pagbaha. Apan matud pa, doon na kuno'y improvement sama sa daling paghubas sa tubig. Once mohunong na dahin ang atong kanang uwan nga kusog kayo, 10 minutes pinakataas na siya. Hubas dayon. As unlike before nga moabot og tag oras kapin. Pamatuod niini ang kuha sa CCTV sa baha ni atong miaging Biyernes sa maong lugar. Sa timestamp sa video, mga alas 3:07 sa hapon, baha pa kaayo ug wala pay nilahos nga mga sakyanan. Apan mga 4 minutos lang naagian na kini kay ni anam-anam naghubas. Kinaadto taga diri jud na siya. Dughan jud ari jud na sa dughan. Karon ari naman nadapit sa hawak or sa tuhod. Naji changes pero di pa jud na siya totally na change pa jud kay wa man na totally open ang atong box culvert. Padayon pa nga gitrabaho ang drainage project sa lugar nga mitadla sa mga private establishments. Tungod sa usa ka funeral parlor ug sa usa pa ka warehouse nga matud pa kun makumpleto maalibyuhan ang dugay ng problema. Samtang karong adlaw, gipasiguro sa taga-barangay ug health officials nga makainom og tambal ang mga sakop sa ilang rescue team aron makalikay sa sakit. Kagahapon sa pag-igo sa baha, nangunay sila pagsusi sa drainage system ug naghimog dinaliay nga paghawan sa mga basura nga nakabara para mapadali ang pag-drain sa tubig. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.